Ngayon ay daghan-daghan o mga mitambong ron. Mga kaigsunan o mga higala, usa kini kadakong oportunidad nga kami gitagagi gayon para mangutana. Ilahan ning programa, ilahang programa, unya gitikskan ko nga tambong diri kay dunay open forum pwede kang mangutana. Karon katong iyang giingon na pwede kong pangutanon, iya harato ami kasabot ana. Karon mga higala, kung gusto siyang mangutana nako, iya haon nang isuko, isurrender, gadik na niya kayang mutubag sa akong pangutana. Pasang Brad, sige, naghiwo naman siya balaod iya. Kita yung mahayag, ay, basta na may kulong. Boleh. Ni ada din ni, betul nang kita yang naghimuan no? Yalapun na ba kaya sana, kung ako'y mamahayag, una na mo mangutanan, namahayag ko sila doon ng Sabado, Domingo dito, yawa man giyopin puro. Una nga, dili, sincero ang itong binanggang eksoon. So, pano'y pangutana, unya, namatay, kami may mambubuot din kaya kami may tag-iya, o kami may naghimo permit, So, pag ayaw tangkapi ang kamaturan, kaya wag makikitaguan ka binanggang Roy. So, pangutan noon yung tagkakaroon. O human yung pangutana. Okay, Brother, ikanang pangutan ka na siguro. Pangutana, dito. Kini ang akuha. Audition po ni. Mutugot ko, musugot ko ngayang pangutanon. Kung dinhi sa iyang programa, di na siya makatubag sa akong pangutana. Kana ang iyang isulti. Pag dili na siya makatubag sa akong pangutana, kana ang higayon, pwede na siya mangutana. Iyahaman ang programa, nagdapit mo siya kupin puro. Kung ako iya pangutanon, ako na ning programa. Di na niya. Okay. Bao ganing inig pangutana ni mo, dunay mga clarificatory question man, no? Bao nang aron pagsusi po dun sa imong mga baruganan bahin sa mga pangutana nimo nga ipangutana karon. Paano hadlok magpangutana? Wala ni mahadlok si Kristo ilansang. Pangutana ra imo hadlok na. Sa pangutana, si Biblia pangutana na siya. Okay, pangutana siguro, Brother. Sa pangutana. Diga, wala ko nahadlok. Dito ba ko na po yan kwan? Wala ko nahadlok pangutanon. Wala ko mahadlok pangutanon. Nahadlok ka lang. Muso ko sa akong pangutana. Diya, pangutana. Question. Sugod na question. Okay. Pero kung mangutana ka, dibati na na. Magdibati na ta. Okay. Akong pangutana ha. Nitong debate, Hunyo 23, diha sa Loon. Daghang manakasaksi niini. Imong gikutlo ang nakasulat sa pasugo para ipakita mo sa mga tao na mitudlo ang Iglesia ni Cristo nga si Igsoon Felix Manalo, obispo o founder sa Iglesia ni Cristo. Akong pangutanan nimo. Andam ka na? Andam ka na? Sige. Ganina na ko si Andam. Pangutanan ni yung sabang klaseng Andam. Yan. Sige. Ikaw ba ay nagsulti sa tinuod? Nagsulti ka ba sa tinuod katubangan sa mga tao? Nga ang nagsulti nga si Igsoon Felix Manalo, obispo, founder sa Iglesia ni Cristo, ay ang Iglesia ni Cristo? Nagsulti ka ba sa tinuod? Yung Iglesia ni Cristo ang sultira? Okay, salamat. Basang microphone para hindi mo sapaw o pinangga ng Igsoon, no? Sayon kayong pangutana. Nagsulti ba sa tinuod? Yan yun na sa ilang registration mga kaigsunan. Nya, si Felix, excuse me. Dito pasugo. Ayaw sa registro. Sa registro nga, masakpan mo, ani. So, ato ling kanon, ay magbuhat kay, kung yan ang dibat kay ni, ha? O sa katinuod mga kaigsunan nga, head yun nila si Felix Manalo, niyas pasugo.
this office and respectfully declares the said applicant is the founder and the head of Iglesia ni Cristo. Na nasa Security Exchange Commission, bisan pag nawa sa pasugo ninyo, kanang imong ikutlo, usa sa nas mga ebidensya. Ang pinakalikon, si Felix Manalo ni angkon. Ang inyong founder ang ni angkon. O sa may katungod ng mga membro ramang ka, laing pangutana. Salamat sa sayon yung pangutana. Ayaw likayi ang pasugo na akong gigamit. Kaya mo man imong gibasa sa debate. Ayaw likayi sa pasugo. Ayaw itago. Kining imong gipamakak sa pasugo. Diha ba sa imong gikutlo sa pasugo? Iglesia ni Cristo ba'y nagsulti na obispo si Sir Felix Manalo? Tabanginin yung pagita, ginawa. Okay. O sa nga pasugo man? Ibig specific kita sa pasugo? Okay. Sa pasugo man? Kaya daghan matang pasugo doon yan. Glibog tayo sa kapita at pagsutuan eh. Sige. Gigamit niya, yung pasugo yan ko, katugin, basa niya nga, basa na ko, para makatulog siya. Ganyan. Except for the President of the Philippines, there is probably no man in this country who is personally greeted by more political big shots. Muna, ang nagsulti ba na Iglesia ni Cristo, dili? Okay. Salamat kayo, isoong Roy, no? Niasa kong kamot, ayang gibasa, no? Nagsulti ba niya na ang Iglesia ni Cristo? Una, ang nisulti sa akong gibasa kaganina, si Felix Manalo dyan to. Gawas lagi atong inigar nga, namakak si Felix Manalo mga kaiksunan, no? Kaya kung namakak si Felix Manalo, si Justo, si Felix Manalo may sayo. Yan gini, kinsa man nagsulti nini, quotation man eh. No? Quotation eh, sa usa, matod pa din eh. Proud, gini kayo mo, inyong bantala sa inyong pasugo. Kaya kung dito mo proud, nganong inyong mangisuwat sa inyong pasugo. Di ba? Atong masahod, ini proud kayo mo, kaya kung di pa natin noon, inyo na nang kitaptapan. Sama sa inyong gihimo, ni atong debate, itong June 23, inyong kitaptapan ang kamatuoran. Diya kayo man itaptape, ini inyong gi-affirm. Akong masahod mga kaigsunan. Lami na ta. Nengon din sa quotation, mga kaigsunan, lahat na silang pasugo. Kaya kung di pa ni tinuod, ilan na ning gipahimakak mga kaigsunan. Kaya ilang ang gipa-bless sila pasugo, ilang gi-oyunan. Si Brad Roy Ray, wak mo yun. Lai, pangutan na. Okay, pala po. Okay. Kung ikaw ba mukutlo o basahon sa ubang libro, taptapan ni mo nang di mo mauyunan? Halimbawa, mukutlo ka sa gisulti ni Sal, taptapan ba ni mo nang dili uyunan? Wapatan na tiwas sa pasuko, wapatan na tiwas. Salamat! Ang iyong pangutana, kung mukok kapuno ka, hindi ka kauyon, imo ba rin taptapan, no? Kung anong gitaptapan man to ninyo, nga huwag mo kauyon itong tapulin ako. Muna nga, kamo rin ang tap-tap-tap at to, Brad Roy. Aritas pasugo. Aritas pasugo. Proud kayo mo, na? Sa isang lathala, Philippine Free Press, sa May 20, 1961, mapatamataw aning Noah Brad Roy, na inuluhan na political pilgrimage to Manalo ay sinabi na ganito. Sinabi na ganito sa pasimula ng nabanggit na lathala. Except for the President of the Philippines, there is probably no man in this country who is personally greeted by more political big shots on his birthday than Bishop Kapatid Felix Manalo, 75-year-old, founder and head of the Iglesia ni Cristo.
O niya, there is tumutumoy mga igsoon, come May 10, each year, the President of the Philippines himself, members of the cabinet, senators, congressmen, wa nila i-deny. Kung imong basahon, ang tibuok kay magabian at gabiin na kayo, wa i-deny. Si Brother Roy Ray ni-deny. Okay, balo. Ay, pamutan na. Yeah. Base sa imuhang gibasa, Philippine Free Press, kana bang lathala ng Philippine Free Press? Kini ba opisyal nga basahon sa Iglesia ni Cristo? O dili? Okay. Nya tungod jud silang ka-proud sa gibalita sa Philippine sa tawag gani. Philippine Free Press mga kaigsunan ila kung i-quote, no? Kung di supak ko nila ila na i-quote. Ila galing taptapan. Iki hapa, no? So mo na mga kaigsunan ko iyang pangutan na bao ba ni official? Dili ni official pero inyong gikutlo sa inyong official magazine. Kung nga mangutan ako, supak dahil ka sa giangko ni Felix Manalo. Yan siya ay head of founder sa inyong grupo. Tubagasan na. Kaya man naman kagpakutan ako. Supak dahil ka sa Security Exchange Commission, si Felix Manalo, humana na, mangutan na. So, panahon na po doon nga matubag. Dali po ka question eh, no? Kay, ang akong pangutana karon, umana tupag naman nato ang iyang pangutana. Akong pangutana nga simple lang kayo, no? Uwan ba kayo, no? Ako lang simple nga pangutana. Supak dali ka sa giangko ni Felix Manalo nga say head of founder sa inyong institution. Okay, tabaga ito na, brother. Ingna sa nga dili na nimo kaya mutubag sa akong mga pangutana. Inyo ba ning programa? Niya ba? Tiga. Maton mo kanina, nganong gitaptapan na mo itong inyuhang streamer. Ang pangutana ko, asa man to nimo gikot katong inyong streamer? Okay. Taptapan man. Okay. Ang pangutana kanimo, kung dili ka makaangay sa imong gikot, imo ba di taptapan? Okay. Katong imong gitaptapan na mo, inyo ba to, asa man to nimo gikot? Okay. Ako itong gikot. Sila kiniyang pangutana, no? Kaya sa kay nagnautana mga, di ba? So, tubagonon po ito ni mo, brother, no? Di ba yung debate, pero di ka na lang, imo sa tubagonon ang pangutana. Kapagasa. Niyaman yung mga tao ni hinakadungog, nakarecord ang imong pangutana. Pabutan na kay makabatong programa din ako ng tubagon. Ano? Pero kung iya akong pugson karon sa pagtubag sa pangutana niya, maghimo tagtima, magdebate ta. Magdebate ta. Okay. Okay. Kasayo na itong pangutanahan, no? Nga, supakon ba mo ang giangkon ni Felix Manalo nga sa founder o head sa Iglesia ni Cristo. Kasayo na pag-o. Hatlok man, no? Kaya ingon siya nga, ang iyang pangutana, no? Ang iyang pangutana mga igsuon na itong pinangga, no? Nga, akarindot ito ni gigantik ba? Ipulir ko? Nga, hatlok man sila. Ingon sila nga, kasi may pangutana ni Mr. Droy? Nga nung Matulungan mo, brother. pwede mo din ka Dapat matinawa sa mga tao. Unsa ba ni open forum o debate? Tinaw sila, open forum na siya debate. Masa may meaning open forum? Ang open forum ingon ini kamo dunay lecture mo mga tao para clarification sa mga tao, mangutana ang mga tao. Open nga ni, close. Anong close man ka? Meaning lang na, ay anong close man ka? Di man ka pa mapangutana. Kung nang ipangutana, teka, what is open forum? Dili close Mawala forum. kita. Lahi ng debate sa open forum. Pagka may luay na tas pangutana, debate na siya. Open forum when it comes to only one question. What is meaning debate? Debate na lang ta. Ako Okay. ni siyang ihagit, pamatud-an mo nga ang misa pagturuan ni Kristo, wag yun yung sokol. Karoon na yun, sige. Naman. Pwede ba?
Ay ato nga version makaigsunan way labot ang istasyon sa Ginoo niadto. Ya lang to sa magsisilya way labot ang istasyon. Nga naman, ato bang ganin ako ang inyong national debated, ikaw bang naara ka res lokal? Ha? Ajinomoto nga mas nauna pa rin yung Ajinomoto na nag-ega diri o. Mas bintaha ang Ajinomoto kay nauna pa ninyo 1909. Parang ikuha na to Ajinomoto kay nilutaw sa kaha 1909. Ang ilan nilutaw 1914 man. Nauna pa ang Ajinomoto igsoon. So atong tubagon niyang pangutana. Wow. Una nga ay pag ingon-ingon nga wata mo sukuli mo ikaw na lang. Isang ingon-ani rin itong purma makaigsunan, watay giatrasan mo na igsunan, bisan pag-ministros laing universo. O na mga igsunan, ito yung ingon nga atras, bakak to, dito tinoon. Ako na galing siyang ipatubang siyang Edgar. Mauna nga, sige, naka-witness mo no? Siya mo dyan ang hagit, atras mo ko, tarong sunod Domingo, ato bang matudan. Okay? Ay, nami kuan, nami market preaching na eh. No? Lagi lang first Sunday. Misa. Oh, misa. Okay, santos ka misa. Witness mo ha? Siya mo din ang hagit. Labon na magpangutan, oh, di mo tubag. Maglubing pa. No? So, ang tubag na to niya na mo. Laro kayong si Felix Manalo may niangkon. Asa man di ay ang hierarchy of credibility. Si Felix Manalo o siya nga sinugo ra ni Felix Manalo. Si Felix Manalo ni niangkon. Kunya siya ministro tinunan lang Felix Manalo ni supak naman nun. Siya naman nagsupak-supak yung ministro aning kalakiha karon mga iso. No? Kuna nga ako rin yung ibalik ninyo ang katarungan. So, lain pangutan na pinangga na... Okay, Roy. Lain pangutan na bro. Dito sa ibasang pahayag ni Apostol Pedro nga ang mga Kristiyano, ang matuod na Kristiyano ay nabahin sa tulok ka grupo 2:39 sa buhat. Oo, 39. Ang naa diya sa buhat 2:39 giingon nga ang saan alang kaninyo sa inyong mga anak ug tuwa sa halayo. Ang pangutanan ako nimo, pila ba ka grupo ang motibuok sa matuod nga iglesia gitukod ni Kristo? Tubag. Pasang mikrofon. Okay, pila ko ka grupo? Kay ilan ang itulo kay mukapyot ba sila sa ikatulo? Unang makapyot sila ba sa ikatulo manang ilang tulohon. Pero kanang buhat 2:39 wa di mabasa da katulo ka grupo. Interpretasyon na sa pinangga nato nga igsoon. Wa kay Bible scholar ni suporta niya. Pero ani ang ako mabasa sa episode 2:16. Na doon na duha ka pundok sa katawhan, Hudiyo o dili Hudiyo. Pila? Duha usa to, Hudiyo o dili Hudiyo. Nahiusa sila sa usa ka lawas nga mao ang simbahan. Pila ka pundok? Hudiyo o dili Hudiyo. Kunya kay duha raman, yang gitulo man niya, asa man siya kakapyot nga duha raman. Kasama na to, episode 2:16. Kaya doon ay duha ka grupo nga katawhan. No? Duha ka grupo. Iya tuluman. Iya gipunan ng Biblia. Iya diri ingon na ba si Rabel Barba nga ang magdugang, pagadugang nga gampak. Nadelikado ni Brother Ramil ron. Maunay ni sampak ni Brother Ramil Barba. Laing pangutana. Salamat sa sayon kay pangutana. Iya na lang giingom sayon, bisag muna na. Mga igala, ini. Pagka tulo, ino na mong tulo ka pa, sayop na ba na? Ang tubag,
igsunan, manang gitawag, doon ay gitawag og historical criticism sa Biblia. Doon na po gitawag textual criticism. Kini sila wa may criticism. Puro raman ni sila pangdaot sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Iya pangutan na kumabasa na ko nga tulo ka bahin. Doon ay tulo ka bahin nga hugna nga pagpadayag sa Dios. Na sa Hebro 11:1. Yang Dios nagpadayag kanato sa itong mga katigulangan. Unang pagpadayag. Ikaduha, nagpadayag siya kanato pinaagi sa mga propeta. Ikaduha. O sa ikatulo o katapusan bahin magpadayag siya kanato pinaagi sa iyang bugtong anak si Hesus Kristo. Ang ikatulo kay palalo man di ka pasar. Kasi Kristo may ikatulo. Unang dili jud na ma-connect ang ilaha. Kaya naman putol kayo. Kay si Felix Panalo isulas kwarto mga igsunan tulo ka gabi tulo ka adlaw nga way kaon way tuog. Kaya pag human ningon na siya ako sinugo sa Dios. O yan natukod ayon ang iglesia ni Kristo. Dato pang iglesia ni Kristo mga igsunan bunga dahil sa kakuwag tuog o kakuwag kaon ni Felix Panalo. Allah bro. Pagka ba kuwang og kaon dili na sinugo sa Dios. Tubag. Doon na nato asa ka gusto. Okay. Salamat. Nindot karon pangutan na ha. As Felix Panalo God, gawan na kuwag to, gawa pa dyan ipada. Mayon na si Kristo o si Moses, ipada man dyan direktamente sa itong Ginoo. Si Felix Panalo, way nagpada, wag gani nag-ordina niya. Pangutan na unin ako siya, kabunga-bunga man eh. Kinsay nag-ordina ni Felix Manalo. Di mo na katupag. So, pagkatana na po ni Bro Roy, no? Pwede ito mag-unaw ni mo na, Bro Roy. Kaysa nang-ordina ni Felix Manalo. Kanang iyahang pagpangutanan ako mga isa, exit na lang na sa iyang mga laglisod siya sa ako pangutanan. Exit na lang na. Diyaw. Pitin pa to ha. Pitin pa. Kaya gusto ko, ining iyahang mga pangutana, kapong tubag, reserva na sa mong debate. Nagsabot may debate. Karon, tagayon na kong higayon, mangutana, kay maumani ang imbitasyon niya nako. Pero kanang siya mangutanan nako, naay chances debate. Ato na sa debate. Gusto kong tinawag, ato na sa debate. Wala ko muli kayo pangutana, pero ato sa debate. Kaya niya ba? Open forum. Niya ba? Ang iyang ingon kanina, mali. Teka, ganito na lang. Ganito. Sa sunod na tuwa katima, pamatunan ako. Yan, pangutanan mo, pangutanan. Paminaw mo? Ha? Tumagal, nagdaw. Paminaw mo? Paminaw mo aron trailing ba? Kamu gusto mo na yung climax ba? Di mo gusto trailing. Trailing mo na. Trailing mo na. Diyan mo na sa pangutana. Gusto mo niya itong mga kaigalanoy. Pangutana. Maton niya, sayok ko na ng among ingon ng Kristiyano, kitibok o tulog ka grupo. Niya ay libro. Libro sa Katoliko. Giingon din nga ang Kristiyano, kitibok sa tulog ka grupo. Ang akong pangutana, mauni. Kinsa may nagsulti nilang tinuod, kining pare nga duha o kining misyonaring Katoliko nga tulong nga may libro pa siya wala. Okay. Ayaw mo tubag na. Ingon pa siya nako, Pader. Nag-market pitching na dito sa merkado, Pader. Paabuta, Pader, nga mo pahayag ko sa merkado. Una na ka magkapangutana. Nga akong giadto nito, kinamahayag man doon na ka
Kaya no? Okay. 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 Ito masahon. Asabi? Asa to page ba? Ito masahon. Palit to mo. Okay. Lamon na ba si Ramil Barbar? Papasahon na to. Kaya ito masahon. Atong i-contextualize. Ito masahon. Lamon si Ramil Barbar yung page. Palit to mo. Ano kayo magsako ba? Di mo kapalit to libro? Dili ba? Atong i-cross-examine ba? Okay. Tanawa, no? Kinala zero sa sinyo na ito, brother. Kung makikira di ay kamuhang ka ang pas kontra, Yang ano man to sa Ramil Parpa, si magpangayo na kong libro. Tato pa si Ramil Parpa, watay andam di ay? Xerox na dito yung mga piki ba? Di ba? Wala ito andam si Ramil Parpa. Tingon-ingon pa. Kining tawahan ba? No? Kung matinod-anon pa siya, iyang ihatag na to. Sa'yo naman to tubagon, bisag di ko kabasa atong libro ha? Bakit ito akong itupag kagarina sa Hebro 11:1. Uno. Pero na itulog kahutong ang katawhan o pagpadayag sa Diyos. Tulog. Walang minaw. Kaya nung di na ipabasa, hadlong na mo't masakpan. Kaya liwat maning parba, putol-putol, ay inte, incomplete. Walang tawag ay inse. Tanawa ko, sama pananglitan mga igsoon. Sama pananglitan ani ha? Hadlok man nagtiwaso na to. Paano na hindi pagbabasa? Nagsabot itang mga timaha. Kaya dadaan bukan ako ala. Tanawa na ito basahon mga igsoon. Mo nilang kutloon, ilang putulon. Ako lang i-sample ha, pareha nang yung gibuhat karon nga di ipabasa. Hadlok man masakpan. Di pa magpapangutan ha. Kaya di pa dyan pagpatanaw sa iyang referensya. No? Nakita sa debate mga igsoon, luoy ta sa Ramil Parpa. Ipaningot nga page. No? Okay, salamat. Okay, ato masahod. Ingon kita ko, patrilingan na mo. Basahan, tinood ay putla. Okay. Usa kini ka the church in the midst of Pre group. Okay lagi. Okay. He calls the first period or stage of the church history. The period of the Jewish Christianity. The second stage he calls the period of Gentile. Hellenistic European Christianity. The third stage, which has just begun, is the period. Ingon siya, mga higala, di niya tiwasog-pasogog. Okay. Taasa. Pero nangita na siya kung sa ilusot, sinakot. Nabasa ko ito. Ato galing yan. Basahan ko, kung tayo nangita lusot niya. Oh, yan. Pagko. O pala yung takaunag pangutana. Defensive kayo. Ato diwason. The third stage, which has just begun, is the period in which the sphere of the church life is in fact the entire world. Okay, so na to. The second stage, di ba ni grupo? Stage man eh. One of three groups of people of God. Kung may minig stage na group pa rin na, level na siya isong Roy. Yes. Taka, magkakutlo. Three stages. Stages ka na eh. Stages of development. Yes. Pagdadi, ayaw baba. Kami na sa... Ang stages, so lahi man na sa stage. Ang stage, God, stages, level of development. Nagsugod sa Hudiyo, dire ni atos Europa, atos sa tibuok na kalibutan. Yes. Ang level of kuan ba, spreading the good news, wa may og tulo ka grupo. So yamo. Period or stage. Oh. Mo gani, dunay period. Okay. Yan ang nakilabasang three groups niya. Nakilabasang three groups niya. Anong third group? Third stage. Anong third stage? Third stage. Dunay three stage. Three groups.
sa Roma, mga hintil. Mo po'y second period. Dili na level. Kaya naman, Dili grupo. Dili third group. kung basahon mo dito sa Zacarias, kamay kaugnayan, bahin, parts, Dato ba kayo mabasa nga grupo diya? mga na grupo. Tulo ka bahin sa Kristyanismo, sa Iglesia ni Cristo. Period. Sa grupo. Tanawa. So, ano na daw ka ng tulo? Aminado ka ng tulo. Malit yung duha. Okay. Okay. Malit yung duha. Okay. No? Ang doon ay stages yun, no? Yung period kay time man na siya, no? Ang panahon, no? Doon ay period, na first stage, no? Ikan ba siya sa mga Hudiyo, no? Medyo 3 groups. Oh, nga, so pag-iyo ni Mos Pablo, nga doon ay duha ka grupo. Ang mga Hudiyo o dili Hudiyo. So duha ra. Kaya kay tulo-tulo ka grupo, niya kung librong igamit, stage man, no? May ba ni kay stage man po ni, no? Oh, nya tulo ka stage, nya tulo ka grupo na ni pura, no? So muna nga wa mo dapig niya, mo ning wa niya ipabasa sa sinugdan. Pero man, wala nasakpan na to. So, badoy na pangutanan ni lain po badoy. Okay, lain po. Dili maganahan pangutanon. Okay, si Barboy. Pero wa kay nabasa badoy nga grupo. Ako na lang ba? Na kay nabasa litrapolita nga grupo wala. Wala. Sa imong dokumento, na Kasi, ba? bro. Tumagasa. Bisag ka na lang. Nabasa ba nimo sa libro ng Katoliko? Imo man ang ibasa, nabasa ba nimo litrapolita nga 3 groups or 3 stages? Basa ba? Dulay tulo, Kanang Hudyo, grupo na sila, mga Hudyo. Mga grupo na sa mga Hudyo. Katong sa panahon ni Apostol Pablo, mga grupo sa mga hintil. Natawag sila sa panahon ni Apostol Pablo. Nabasa ba nimo 3 groups? Nabasa ba wala? Ano ko na lang. Nabasa ba wala? Kategorikal Third period, first coach, bote pasabot. Nabasa ba? So pagkabagan ang mga Hudyo, grupo to. Napaga. Hindi, nabasa ba nimo? Basa, no? Basa. Ingon na ni Pangigala. Nabasa ba? Yes or no? Teka. Or no. Ito. Sa iyang nabasa, binado na siya. Tulo, sayop niya, duha ganina. Duha, sayop na kaya. Pero, Nabasa ba? 3 stages mo na. para makabawi siya, gusto niyang mabasa itong litra por litrang grupo. Para makabawi siya. Ingon ka. Nakahayag naman siya duha, niya tulo, minado naman siya, nasayop siya. Bawi lang nang nangiya. Okay. Nakadungog man yun mo, nga 3 groups, ay ang ingon. Wa man si mo 3 stages. Kaya kung 3 stages pa, pariha mas gisultis pare, no? 20 na. Ang iya kay 3 groups man. Kaya nabasa na to kay 3 stages man. So, ang pangutan na, di responsive. Ang stage of group, Roy, parihar na, dili. Asa nga dictionary? Roy, parihar na ba of meaning ang stage o ang group? Okay. Sabagay. Pagka ko na baliog, nagkatuwi ko pangutan na, wajin matupag. Diha sa stage, Brad. Magkakuha na sa definition of term. Magkalahit na sa definition of term. Like Pwede rin mo na gamitin sa laing term. Sa dictionary ba? Kaya pero biblical term, na may dalagang dictionary. na Mariam, Namin yan, na cellphone. Diya, pangunta na sa ko. Nagkakay ko pangutan na wali mo matupag, ha? Assignment na nimo homework. Ang importante lang ato nga ang isulti ni mong duhara karon aminado ka ng tulo di ay. Karon, kini, ya pa. Diha sa buhat 2:39. Giingon diha ang saad alang kaninyo. Kang kinsa referido kanang kaninyo. Okay, pasa Brad. Ang kabantay mo, tubag tanan niya ang pangutana niya. Akong pangutana nga simple kayo. Likoy-likoy. Ang pangutana, yes or no ra. Dahil yun mo tubag. No? O niya, ang atong tubag niya na kinsa ko na referido kaninyo. Wala mo ilabot anak. Kaya kanang kaninyo, referado na sa tibo katawan sa Israel. Iatras lang Brad Roy. Buhat 2:29 mong ibasa no? Atong basahon kung referado ba nila. Buhat 2:22. Buhat 2:29
basa, iatras sa tos buhat 2:22. Mga taga-Israel, pamati kamo. Mga taga-Israel, pamati kamo. Si Jesus ni Nazaretnon usa ka tawo kan sang Dios nung buloton. Sa magiaw. Mike, ni mo feedback. Edgar. Okay. So kinsa nang kaninyo? Mga taga-Israel. Natuo man sila na sa Pilipinas. No ba may Pilipinas atong panahon na address ko ni present address ko rin ni San Pedro ngadto sa katawhan sa Israel. So mo ilabot ana igsuon. No kung imong i-contextualize mo bitaw usa ra ka teksto ilang gulitan kay kung watra sila masakpan. Kinsa na? Wa mo ilabot Israelita. Buhat 2:22. Yatras lang igsuon. Wala ba ya kumigaw nga kanang kaninyo referido na muna? Iyahan ang butang-butang. Wala. Karon, ya. Matod niya kanang kaninyo referido sa Israel, katawhang Israel. Sunod nga pangutana, kang kinsa referido manang sa inyong mga anak, yung mga anak, kang kinsa referido? Okay. So, ang sa mga referido ko na sa tibuok banay sa Israel. Atong basahon ni atong Kanang sa inyong mga anak. Katong sa inyo. Kanang sa inyong mga anak. Okay. Sa inyong mga anak o kaninyo, kung anak gani o kaninyo, hindi ginikanan na niya. Tato pa tibok pamilya na ubanay sa Israel. Kana kaninyo o sa mga anak, referado na sa tibuok banay sa Israel. Iatras lang igsuon na binangga sa buhat 2:22. Referado na sa tibuok banay sa Israel. Kaninyo mga ginikanan o sa inyong mga anak. Sa ito pa pamilya, tibuok banay sa Israel. Wala po dyan mo. Lain pa na. Matod mo kanina, kanang kaninyo referido sa Israel. Wala ba'y apil ang anak na? Okay. Pag-ingon mo sa 2:36 angkan o panimalay ni Israel. Pagka kanang kaninyo sa inyo o ang saan alang kaninyo. Kung kanang kaninyo referido sa panimalay sa Israel. Wala ba'y apil diha ang mga anak? Okay. Tibok banay gani. Banay. Di dyan kahanap. Namin tibok gaway apel. So, kasi Tibok kay imong giba. Before ka nahangyo lang ko kay ministro man siya, no hangyo lang ko ba. Before ka mapadaw po pangutana, dili ta maayo mangutana, maayo sa tama minaw sa tubag sa pangutana. Natubag na yung pangutana. Balik. Okay, lain po na, brother. So, kanang lain na po. lain po. Sige, kanang lain na po na po. Okay, kato pitong mga doktrina sa simbahan nga inyo ang gisutan sa inyo ang mapipitsi. Ipangutan na ito, dali. Ano katupag ba? Samtang nagkuy-kuy pas Roy, no? Atong pay musla ning pipila ka mga gutlo kay nasutsur man dakutob, no? Kunya naglami naman ta dinhi nya atong papakan sila Roy ug iya mga kaubanan, no? Okay. Matang ni dinhi aron ang daog kita, no? Ang ato ni tubag lang jud nato ang ilang mga atake sa merkado gud, no? Lami nang ilang pahayag da sama pud sa ato nga nay open forum. Kamo na akong gipa-define niya ang open forum. Ang open gani sa to pa open for discussion. Open for give and take. Kasi di man mo magpapangutana. So dili ni open close forum na ni, no? So man dili na to function board kay basin nun niya mapadayag pa jud ang mga kamatuoran nga yang gitapigan mga kaigsunan. So ari na sa pangutanang lain ni Ministro. Oo, may pangutan na bro. Magkaban. Basin na ito na. Ang mga pastor po diya, basin na pangutan na diya. Okay, atong atagat pa lang sa bro. Lain po
brother. Nagpasalamat ko sa ato ang amigong pare nga tanang pangutana na tubag. Murag bata ba, tanang pangutana matubag. Pangutana ni mo ng bata, kung sa in English og mata, nose. Tubag tanang pangutana. Pero ang pangutana, ang tubag o istak tubag. Ayan, pangutana. Dihang namahayag sila market preaching niadtong last Sunday. Ilahang gitima ang gugma. Gugma. Diba? Balidar. Love, bahin sa love. Dito sa Juan. Dito sa market preaching yan. Parting love. Parting love. Ang isa sa kahayagan sa gugma ay pagluwas sa imuhang isig katao. Di ako'y pangutana, ibase na ko din sa libro. Kining libro ha, nagpahayag ni o ang nagpahayag ni ini usa ka papa. Usa ka santo papa ba? Ngayahang gikumpisal niya. Niya. Dinala ko siya pugsod kung sa giyang tupagan niya. Ako ani, kanang ilahang stand, kung unsay stand nila, liiling ng hitabo sa Iglesia Katolika. Niya. Sa pahina 47, niining librong gitawag og The Truth About the Inquisition. Gisulat kini ni Ginoong John A. O'Brien, usa ka apologist. Dinhi gikutlo niya ang mga testimonya o confession sa usa ka papa. Niya ang iya o atong mabasa. Page 47. The church cannot escape responsibility for the use of torture, nor for the burdening of victims at this day. The church in the person of repentance was responsible for the use of torture. The pontiff tries to defend the use of torture by classifying heretics with thieves and murderers. A mere comparison in his only argument. Neither can the church escape responsibility for the heretics to be burned to death at this stake. Ngilingig na pangita po sa Iglesia Katolika. Ang pangutana na po ba ni? Kini ba ay isa sa kahayagan nga ang nagbuhat ini dunay gugma sa kapwa? Tubag? Okay. Salamat kayo, Isong Roy. No? Appreciation ba yan? Bahin man ni sa buwan, no? Nga katong mga irihis, mga kaigsunan, sa mga 12th century, pang kuanon to, pang sunugon to. Salamat yun ni Gabriel nga wala na mo ibang sayron kay numero 1 kang masunog. May gani kay tungod na nagpadayon na tagpag. Okay. Nasa San Lucas 19:27 ningon si Kristo, kabahin nito mga tao nga dili motuman sa akong sugo pamatya sila. San Lucas 19:27 mga kaigsunan. So mga kaigsunan, dunay panahon yang simbahan itugot of death penalty mga kaigsunan, no? Gani ang atong Ginoo dinhi sa Salmo 8:12 mga kaigsunan nagingon nagani sila daghan man pong mga accusation sa ila mga ministro nga nangawa. Nganong nangawa man to mga ministro ha. Sila si Mayorka ba to? Si nagtago-tago ita, no? Nganong nahadlok sila mga ministro kay delikado ang ilang kinabuhi.
no? Ya, gugma basad na, no? Mo na mga igsuon ko, dunay panahon nga ang sibahan mo gamit og kusog alang sa pagdisiplina sa iyang katawhan. Kunya nagpasalamat sa kuniya, iwan na siya mo ribat ato yang unang pangutana, ikaduhang pangutana, sa to pa satisfied na din siya sa tubag sa akong pangutana, mga igsuonan. Okay. Mga kailangan pangutana, brother. Ako na po yung pangutana. No? Ako na po yung pangutana. Okay. Okay. Okay, pangutana. Karon, ang akong pangutana, brother. Brother, saan mo na yung magbasa niya, brother? Okay. San Lucas. Okay. Ito na yung 27. Nabasa niyo mo? Lagi. 19, 27. Pangutana sa ko. Siyempre, pumunta na ako. Okay. Papaguno ni mo. I-reserve lagi na yung Ang pangutanan ako, Bradoy, mangutanan ko, Bradoy, kay open forum man. Ito ba, give and take? Open God. Kunya, close forum na na, kung di ka magpapangutana. Bradoy, uyon ka bang ang Timbros Ginoo doon ay kinulit kalarawan? Oo, dili. Papaguno ka na, brother. yan to, pag yung una na mong kita, mo ginay balik-balik niyang pangutana. Balik-balik na napo ng gitubag, gusto niya na na'y makatungog sa akong tubag. Kaya ako siyang gipangutana kung may kinulit bang larawang templo na. Kay kanang quality naman ang kinulit ng larawan. Templo na diay na. Di mo na doktrina sa Katoliko nga may ang templo sa Dios may mga kinulit na lang. Ang gusto ko, doktrina ninyo. Kanang inyong simbahan ang atong kaisgutan sa inaadin. Dili ito sa atong templo sa punong sa Israel. Okay. Ako pangutana, no? Moingon sa nako nga, ang bata ba, katubag yun, no? Kung pangutan ni mo, no? Katubag to, pero layo ang tubag. Ito ay, kadung nagtubigon. Kadung mo burig lubok nito na. Ito mag-abot. Ano ako pangutana, simple kayo. O yun ka ba? Kaya man ay mga larawan ng inyong simbahan. Suma sa Biblia. Ang Timblos Ginoo gikulitag mga larawan. Oo o dili. Papaguno ka na, brother. Sa'yo, oo, dili. Para makatuog di siya ng gabi atong tubagon. Kaya di una ni makatulog. Mamukaw niya nito ng gabi is kapilya. Ang muna rin, mga higala. Sa Biblia, doon na nakaingon ang templo sa Israel, ang templo sa Diyos, may mga kinulit ng larawan. Templo sa Diyos. Ang naa dito sa templo, nga naa sa Israel, lahi ng mga larawan nga nasa simbahan sa Katoliko. Kaya mo na ang gusto na ito mausapan kanang larawan na naa sa simbahan Katoliko mo na atong lantugian. Kalua, pangutana. Ha? Salamat kay. Halimbawa, kini na larawan mo na yan. Asa man mabasa sa templo Okay. sa Diyos. O sa Israel. Kulit-kulitan, no? Debate na ni. So, sunod pangutana. So, debate na. Ikaw ganun ng utana. Gaya lang. Ngayon, ikaw debate, no? Wala, pangutana mo sunod, Pedroy. Kiniuyon ka man. Yang Timbros Ginoo, doon ay kinulit nga larawan. Pangutana, ningon ka, lain-lain man ang inyong, lahi man ang inyong simbahan, lahi man inyong larawan. Kanang naa sa templo sa Diyos, sa Biblia, santos na, dili. Balaan ba ng larawan o dili? Kining niya, gusto na ning malimahos ba? Gusto na ning malimahos. Pero kini mga higala. I will invite you sa amo ang mahimong diskasyon. Ano naman? Ha?
Santos na, kahulugan na o dili. Muna yung pangutan na sunod. Aron ilusog nila ng ilang mga Santos. May magwapo kayo ko sa nahuna, ini mga taan, may magbata ta. Kayo ko sa nahuna. Muna nga, i-reserve na nasa debate. Kaya nga naman, dito kumubaos. Di mo kung nabawasan, ilahan man yung oras. Sa oras na. Okay, wala pa. Layo pa kayo. Tanawa ni mga tawhanan, no? Kung mga Katoliko di kamao, dugay kayo. Bisa pa pag binuntagay gwali. Ya karon usang orasa. Katikuhon ta mo pangutana ron, no? Wajon mo to ba? Bias na yun. Connect mo na. Kung sa man di Spanish o ay sa. Excuse me. Ganito mga kaibigan. Nahibaw na ni siya kung unsay ako ang appointment pagka Lunes. Kaya siya Lunes at Martes nahibaw na siya unsay akong appointment. Kung nagpahibaw pa ni siya daan ako nga na yan karon kung gusto siyang magbuntagay, gusto ta wawa pa nakabawi. Okay, no. Tutup ra la sutso. Magawa ko ang pangundang ni Bro. Pagundang Mandoy, no? Ako kaganina sincere tinudaan na yung maguling ato mga igsoon. Di man ta pangginoo man ning ato. So tumagal lang pangginoo sa. Kaya nang balaan og Santos mga igsoon. Ha? Balaan og Santos mga igsoon, no? Iyang gi-question ni mamiri na to. Naaba na sa Biblia. Tanawa ko rin ilang pasugo magasin mga igsoon. Diba mo? Tanawa mga igsoon. Nako, kay monumento ni Felix Manalo. May bas Felix Manalo doon ay larawan. Si Cristo, John. Ha? Tanawa. Monumento, nag-atubang pa si kisinganan eh. Si Eduardo Manalo. Nag-atubang sa larawan ni Felix Manalo. Iyang nana, kita ninyo? Yung bawal ang larawan. Yan naman lagi may revolto, brother. Nagkatubang hawa buluhod. Okay. Kung mabasa na kung meron na yung niluhod at tubang sa larawan, yun na mo. Eleksyon Felix Manalo. Klaruha. Okay, niingon siya nga niluhod kuno ta sa tubangas larawan. Kung mabasa nako nga ang katawan sa Ginoo niluhod at tubangas larawan. Lampaw bas Lord, hapa jud. Dili ba diha sa larawan, eleksyon Felix Manalo. Basahak na miluhod. Lagi. Asa ta ba uyon ta ka nga uyon dili ka nga dunay muluhod. Ang inyong ang doktrina ninyo kanang mga laraw si ninyong gilughan na ilalawan diha imong ibasa yatubang naman ang Igsoon Eduardo yatubang wa Lord. Okay, ato lang koreksyonan ato lang no. Pastor Brad, no. Wa jud ta kitang Katoliko dugay naman ta Katoliko, wa jud ta magluhod og larawan. Kay kung giludhan pero nato hagpay na ning nangabuha. Ato lang koreksyonan ato binangga nagluhod kuno tag larawan giluo ko. Wa jud ta magluhod og larawan, nagluhod ta ato bangan naman sa larawan. Wa ta magluhod og larawan. Pedroy, uyon teka, asa mo nabasa sa Biblia nga himuan si Felix Manalo larawan? Kay mo mangi-question si Maria. Kanaman sa Biblia si Maria, yes Manalo wa man. Asa man nabasa nga gitugot si Ginoo ang paghimo sa larawan ni Felix Manalo? Naa na sa Biblia wala? Tubagonon na ni mo Bro. Kaloy matubag. Ang paghimo og revolto o larawan Igsoon Felix Manalo dili bahin sa doktrina. Sama ba sa revolto sa mga bayani? Giisip na mo silang bayani. Pero dili sila giisip na mo mga revolto sama sila sa Katolika nga inyong gisimba yapuan. Kalawag na mga nana. Kalawag na mga nana. Kay giisip man ninyo nga bayani si Felix Manalo sa iyong pagtuo. Si Maria dili ba labaw pang bayani? Kaya siya nagsamkon sa itong mahal ni Birhen. Kapag na inyo basang gihimuan siya larawan. Kumbaga Bro.
inyo man ang doktrina, ngano mang inyong gustong makita ng doktrina si Amwa, lahi man ang doktrina, sa inyong doktrina, si Maria, ipakabayan ninyo, ano pa itawag na niyo din sa Amwa? Sa ato pa din mo bayani sa pagtuo si Maria. Ako lang dibatihan. Ako lang timahon sa sunod. Si Felix Bernardo ang manamkon mo ni bayani. Si Maria no niya nanamkon ni Kristo, dili na bayani. Dato ba dito ya? Basaha sa Biblia. Basaha sa Biblia. Mao gani gawa kani Felix Bernardo sa Biblia. Mais Maria kina. Basaha sa Biblia. Pamatanan ako. Ikaw may nag-opera na si Maria. Pamatanan ako. Niingon ka kaganina, basta pa kimang sapaw, no? Duwara ba'y luna sa langit ang mananapaw? Okay. Ang ato na pangutan na mag-eksunan, ila ganing gi-promote si Felix Manalo nga way connection ni Kristo. Samot ganing bayhana nga connected gayud ni Kristo. Full of grace. Luke chapter 1 verse 28, ningon si ang anghel, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Nabasa nga Felix Manalo, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa nimo. Dili na grasya, puno sa disgrasya. Pangutana, Brad Roy. Pangutana, Brad Roy. Pangutana, Brad Roy. Sige. Ang pangutana, Brad Roy, para ba ninyo nga mga Kristiyanos magkamo? Ano, inyo bang isipon na may kalambigitan si dahil pag nakatabang si Maria ni Kristo? Oo, dili. Nala ko'y tinawon. Naaba diha sa imong gilitok ganila, mabasa ba? Nga ang Ginoong Dios na sa tiyan ni Maria. Basa ha? Ginoong Dios na sa tiyan ni Maria. Sa kung ikaw ay nagsultig tinuod sa mga tao. Okay. Naibog na lang kung nausa na ministro. Ginoong Dios na sa tiyan ni Maria. Nakarecord ha, nakarecord. Ngano, gani mo Diyos las Kristo. Di mo Diyos las Kristo. Basahan na ito mga ikson ha. Sa Lucas, basahan na Brad. Nakarilang Brad, no? Atong basahan mga iksunan. Kinsa mo rito ang nastiyan ni Kuan? Si Manalo ba rito? Si Kristo man to. Kung iyang improve sa si Kristo itong nastiyan sinahan, sakto siya. Ito basahon ang Lucas 1, ang pagpaybalo sa pagpagkatao ni Kristo. Miadto ang anghel kaniya umingon paglipay, ang Ginoo nag-uban o nanalangin kanimo. Ayta sa Mateo 1:23. Ang imong sampunon paganganlan o Emmanuel. O sa may Emmanuel, God is with us. Ang Ginoo, ang Diyos, uban kanato. Ito na mas tiyan, ang Ginoong Diyos, anas iyang tiyan. Sa ikaduhang persona. So, may meaning Emmanuel, God is with us. So, di mo doon makaigsunan, tingnan lang kung anong nakaspangutan na siya, anak. Nga ministro naman punta siya. Pabalikon sa ninatog. Oh, ato na ning say-say, ito lang. Basaha tong imong giingon nga naa sa tiyan Dios. Okay. Ito basaha. Ito ba? Ano man lagi gisumpay-sumpay. Okay. Mayo gali mo masumpay-sumpay. Kung kamoy magababor, okay ra. Kita, klaro kaayo. Tanawa sa Salmo, ingon Salmo, dili ta sama sa kabayo nga way panabot. Pabasa ta sabton sa nato. Dili masabot naman na. Kay Emmanuel gani, God is with us. O diin man ning Emmanuel. Ano mga tanan ba nimo? O sa may meaning Emmanuel para nimo? Dios nga nasa tiyan ni Maria. O sa may meaning Emmanuel ay. Okay, tubag ko no. Brad digan. O sa may meaning Emmanuel. Dinaas digan. Tubaga sa meaning of Emmanuel. Wala pa nimo nabasa. Basa sa una usa ka mutalag. Basa sa ano na akong iba. Okay. Basaha ang naa sa tiyan
Dios. Okay. Okay. Kini sila no. Nga abi ninyo klaro naman kayo nga diin ang pulong uban ato masaw Okay. Okay. Sanungan ang litra po litra ila man ang maruganan mga igsoon. Ato nang ibalik nila. Di man atong maruganan taon no. Ato masahon mga igsunan kung kinsa ning pulong nga natawo ni Maria. Dios ba ni dili? Ato masahon sa San Juan 1:1 mga igsoon. Ang pulong uban sa Dios o ang pulong Dios. Sa to? Ang pulong uban sa Dios o ang pulong Dios. Sa 14, o ang pulong ng himong tao. Diin man siya. Ay, Maria. Na taguangkan. Ay, Maria. Kang Maria. Hindi ang pulong ng mong Diyos nagpagkatao. Hindi ka mo uyon Roy nga si Kristo gikang Maria. Diin man nagikan ng inyong Kristo. Ano yung problema ron? Diin ka nagikan nilang Kristo. Kaya nga no, sa 1 Corinto 11, doon na may mga mini nga Kristo. Doon na may mga mini nga Kristo. Bradroy, ako mga tala, kanang Kristo nga inyong gisangyaw karon. Nga, nagdadapa dyan mo siya nga, ang iglesia ni Kristo. Anak ng Maria, dili. Okay, tubagono na po na ba, bro? Kung may isa may lahan anak. Mama Mary. Ilig-iligo yung mata niya itong amigo. Ang gusto kong madungog, katong isulti niya, Dios na sa tiya ni Maria. Ha? Midagan siya dito sa Emmanuel o sa meaning sa Emmanuel. So, ito pag di mo to. Kaya sa dawato na to, mga higala, kung dawato na to, kung dawato na to, na Dios itong nasa tiya ni Maria, kung wa nakapanganak si Maria, wa siya Dios. May ganit ay naipanganak. Ako O pangutan kung may sama sa uban na naman may wa nakapanganak, wa siya Dios. Ako pangutan na mga igsoon, simple lang. Okay, tubagono yung Okay. Naay, Berdroy, ang mga tao, Berdroy, nakasabot sa punto nako niya, walang masakti ang imong punto kay, ngano, ako pangutan na, simple kayo. Kana bang inyong Kristo, di man nagipanganak, o kinsay nagpanganak, ana? Si Maria o Si Maria o ina na Si Maria? Maria o si Marta. Kapag ka, Berdroy? Basta na sa Biblia, di mi musupa ka na. Ay, salamat! Basta sa Biblia, musupa ka na. Basta mabasa sa Biblia, di mi musupa. Kaya kung isupa, sa iyang gingon nga, Dios na sa tiyan, wa tayo mabasa na. Okay. Kung sa may minig, Emmanuel lagi. Naayun na sa Biblia. Kung sa may minig, Emmanuel ay. Diyos. Kini-kini ko ya. Tubigasa, itago na sa Stephen ko na sa Kristo. Uminaw. Ikay na gunaw na. Uminaw. Ikay na gunaw na. Uminaw. Gikan sa larawan, yadto na sa Diyos si Kristo. Gikan kay Diyos Kristo, yadto na kang Maria. Magkuhan taktima. Ayaw ba kailangan natin maglibog yung mga tao. Okay. One topic at a time. Okay. Dialogue ba? Mga igsoon. Ako ko rin dialogue ba? Agad man yun na siyang pangutan na mga igsoon. Sunod-sunod na ta. No? Bisa nasa naman siya kay tubag na to. Di naman siya kapaluap. Matur, lain. Misunod na ka na ako. So, Ito mga. Kaya sa pan. Huwag ko yung lasunsoy sa makaw. Abala ka naman? Ay, nga tanawa oh. Ayan. Ang usa ka babaeng ulay magmabdos og moanak og lalaki. Magmabdos og moanak og lalaki. Asa ka na. O nganli kini siya Jesus kay ang luwason niya ang tanang katawhan. O nganli usab siya Emmanuel nga sa ato pa ang Dios uban kanato. But naman sa Biblia, Berdroy. Na. Sakto ni Berdroy sayo. Oyon. Sakto sa'yo. Oyon.
Emmanuel di Diyos. Dili, kung dawato na to ba nga ang Emmanuel ay Diyos na, kanang pangalang Emmanuel, dawaton sa nimong Diyos na. O lahi man na. O man yung tanang Emmanuel nga si Emmanuel. Imong ipuna ng Biblia, ingon Ramas Ramel Barba. Kung dawato na to ng imong idea ba? Kung dawato na to imong idea. Ingon Ramas Ramel Barba nga di na to dugangan ang Biblia. Nagkaroon ng pangutan na asa man mabasa nga ang Emmanuel nga ipasabot dire dili Dios. Na problema na dito Emmanuel. Asa mabasa imo-imo ra na o wala Mabasa ba bro nga ang Emmanuel dili ba na to? dili Dios. Gani. We have so lot of time, no? You wish Naani siya gini sa loob, nakikinis ka panbakan. O yun ba mo, matag si Mana, magdebate may one topic. Ayun, okay ha? Kada si Mana, one topic. Di ko mga ngayon, nanay ka naman. Dili man ni napangandaman. Sila, ilahan yung programa, napangandaman nila, seat by seat, nakaprogram na. Ang ilang isulti. anda man ka kanunay brother. Anda man kanunay. Karon, andam ko sa kanunay. Ingina ko misa, dibatihan nato karon din sa next week. Buti pa sagot, wala na sulti tino, gandam sa kanunay. Kumbaga sa ubong na. Gani na lang ba? Baka matubag Gani na lang kay dili man pwede mo paulipon ko sa ilang oras. I have my appointment. My gabi na oy. wala ko may Gabi na. sibatan kita, ang prueba niya na ay imbita pa kita nga every week magdebate tawang topic. Aron malinaw sa mga tao. Ay nahimata ba yan sa Katoliko? Nalinawan na sila. Malinaw sa kanila. Dako kayo nga akong pagpasalamat nga iya akong gidapit. Gitagamit gayon makasulti sa aming panig. Dili mi mahimulong nga mao na inyong reaksyon. Katoliko mo parisya. Di mi mahimula. Pero mao ni mahigala. Dili nato mangilat ang atong tauna na agi gatimbang-timbangan na. Mao na ako kuan gusto nga magtaksiman na magdebate mi daw one topic. Okay. Ayun yan, tinaw na. Sa sunod, misa, pagtununan ni Kristo. Thank you very much. Sunod ko bro. Okay. Oo, mga na mahinginli ba? No? Kanang iyang gingon nga unya naguna kay gamay ra tong time sipag sa hisgot og tapik-tapik unya ra kahuman, no? Kay mahuman man taro lasod sa ato ng sabutan, no? So ang pangutana na to baga sa ako pangutana. Ang pangutana asan mo ka Mandoy? Oh my God! I-reserve na sa debate. Okay.